May buntag kaninyong tanan, no? Mga igsuon ko diha ni Jesus Christ. Nagatuo pa kita sa Ginoo? Kung nagatuo man kita sa Ginoo, nagasunod ba kita sa iyang mga sugo? Nagasimba ba kita kanunay matag Domingo? Nagaampo ba kita bago kita matulog sa kagabhion? Ug nagaampo ba kita agig pasalamat pag mata nato sa kabuntagon? Sa tanang oras, kung ato ang tawagon ang atong Ginoo, layo kita sa mga katalagman, layo kita sa mga sakit, ug do na may mga sakit kana walay laing makatambal kung dili ang atong Ginoo ug ang iyang bugtong anak si Jesucristo, si Jesus Christ. Iampo lang nato kaniya nga iyang tambalan ang sakit, o kung dili man kini maayo, magkinahanglan man kini og mga medisina para maayo sa sakit. Ang Ginoo ang magahatag og giya kanato kung unsa ang atong hiangay nga himuon. Sama ani ining nahitabo sa kalibutan, mga katalagman, mga trahedya, katong mga na disgrasya tungod kay kulang sa pagtuo sa Ginoo. Ang himuon nato mga igsuon ko ni Kristo, no? Kung naa man kitay adtuan, pirmi ta magampo, mangayo ta og guidance sa Dios Amahan sa langit ug ni Jesus Christ. Kabantayan ta niya. Kaya ang iyang espiritu nagauban-uban kanato bisan asa man kita paingon. Ug ang atong guardian angel naapirmi kanato. Naghulat lang kana sila kung tawagon nato sila nga tabangan kita. Labi na, no, kanang mga kaigsuuna nato nga naa sa mga laing lugar, mga nag-abroad, nanginabuhi para sa pamilya, aning kamot. Wala tay laing sampiton kung dili ang Dios Amahan sa langit ug ang Dios anak nga si Jesus Christ ug ang Dios Espiritu Santo. Walay makadaog nga yawa kung ang imong sampiton ang Dios Amahan sa langit, ang Dios anak ug ang Dios Espiritu Santo. Walay makaduol nga yawa ug layo ka sa trahedya, layo ka sa mga kasakit ug do na may mga problema. Salig sa Ginoo, tawagon nimo ang Ginoo nga tanan, tabangan kaniya nga masulbad ang tanan. Diha wala lang nimo mamalayan, badi lang nimo mabalaan. Ipaagi niya sa usa ka tawo o ipaagi na siya instrumento nga gamiton tungod kay nahitabo na sa akong kinabuhi. Ug kung gusto man nimo igsuon ko diha ni Kristo, no, nga makakita ka sa Ginoo, mao gani ang iyang giingon sa Biblia, bulahan ang nagatuo kanako. Ana siya, bulahan ang nagatuo kaniya nga wala makakita. Labaw na kung nakakita ka sa Ginoo. Sa karon nga panahon, naa na tanan mga kalamidad, mga trahedya, lain ang panahon, kalit lang bagyo, linog, mga unsa pa diha, mga igsoon ko diha ni Kristo. Wala tay lain sampiton kung dili ang Ginoo. Kay dili gusto ang Ginoo nga maadto ta sa kadautan, kay gihigugma ta niya, palangga ta niya nga iyang mga anak. Bisan unsa pa ang atong mga sala, dili kita magpataas, maghinulsol kita, kay mao kana ang iyang ginaingon, kinsa tong nagpaubos iyang ipataas, o kinsa ang nagapataas nga naay pride iyang ipaubos. Tinuod jud kana
mga igsuon ko na ni Kristo. Mao lang ka na ang ako ang ika-advise. Kay kanang akong mga gi-advise sa inyo ha, naagian ko na natanan. Kaluoyan sa Dios Amahan, sa Dios Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Aniyaw karon sa inyong atubangan tanang problema kaya na nako dalot tungod kay iya akong gi sanay, iya akong ianad ko niya kung unsaon nako pagdala bisag unsa pa ng problema, kung sa langgam pa kaya nato mulupad. Dili pareha sa una nga wala kay layo ka sa Ginoo, na kay problema mura na kag kanang datugan og langit, pero kung naa sa imuhang kasing-kasing ang Ginoo, kaya ni mo dalon tanan ang imong mga problema. In the name of Jesus Christ in Nazareth, Amen. Ang Ginoo mag-uban ka natong tanan bisan asa patama adto. Mag-uban ka natong tanan ang Diyos Ama sa Anak, ang Diyos Espiritu Santo. Amen.